Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tiguang. Kami sab din ambot ani. Wa pa mi siguro kay sa ako nang gikaingon. Pildihunon ming niya din sa purok dos. Kaming tanan nahibungan nung kanang Leon Romano na may tag-iya din Kalit man lang nagtumaw din sa ato. Nilukop man lang nagpangangkon sa mga kayutaan. Di lang kay dinira sa ato. Lukop rehiyon yun ko no. Naasay lagpat nga kayutaan. Sige, ato na lang ko na. Salamat kayo. Kakadiyot lang, Greg. Tungod lang nis imong inahan. Ami ka ba aming kunching. Pero paselo nga di yun ako matunol ni mo ang 20,000. Kay nagkinahanglan man yun kong titulo. Ay, may 2,000. May na lang ni. Pliti-pliti o kaon-kaon ni mo nga mangita kagkawa magkwarta. Dawat na, Greg. Greg, Salamat ng tunya. Arin ko. Sige, Greg. ariyan mo ng tunya. Og, salamat ha. Ala, sige. Sinta! Ibalik lang ko ng TV kay mutiwas kong tanaw sa Golden State Warrior! Kadiyot lang, Greg, kadiyot na kayo. Nakasulti mo ba? Kadi akong tricycle na prinda rin ako ganito sa akong maguwang. Pero wali pa kayo ang mapapilis Kaya pala ako mapapilis aning tricycle. Kay manghod lagi ko niya. Mao nga, wa siya magkinahanglan Ya, saban. Palikon tong suot siyang tunya. Ato ni prinda niya. Ay, nagsabab siya kisa. Ako lang sa mga silang tunya. Nga, di sab siya magsaba. Tara, balik kang suot. Tala, Greg. Ayaw na, John. Ayaw. Alam mo, pilarin mo asawa ba? Ayaw na lang lagi, John. Hindi na ko gusto, na. Uy, pero nagkinahanglan ni kang tapang. Saban? Sagdi na lang, John. Sagdi na lang. Di ka na kayong oras sa milabay. Matod pa sa doktor. Padalion yun ko kay kinahanglang maoperahan si Belen. May puruhan pang maluwas pero milabay na mga oras yun. Labing tigalay ako. Patay na tigalay aga. Ngamong anak. Sige, iyato na ko palihog sa ospital, John. Sige. Tikoy, Hay, maka! mubalik na ko diha sa ospital. Tikoy. Pagdali palihog rin. Kinahanglan ka doon sa hospital. Kinahanglan dali. Sige, bye. Sige, dito yung tikoy, bye. Iyato na ko sa ospital, palihog lang, John. Ganun mo di ay. Using ito mo di bilin. Greg, nara. Nara si tikoy. Hoy! Greg. Tikoy, Greg. wawa na magkanto sa akong asawa, no? Tikoy, wag pinakita ang kwarta. Hain mo ng iyang haya. Di tayo na. Ayaw na huna ni mo. Maugyo ka na. Kaniadto pa ka. Ingon ko na imong kinaiya. Dako, ato ay mong asawa. Naasuperanan. Ato siya. Ha? Luwas na sibilin. Tikoy, Ato sibilin. Una imong asawa. Sige na. ato na ko si Belen. John, di mo abot. Ha? Bawal, mahal ko. Pasalamatan na ito ang Ginoo. Pasalamatan na ito ang Ginoo. Bumugawas na ako, Belen.
tanaw na ko nga itong anak. Sige, bugawasan ako. Salamat sa Ginoo. Luwas ka, anak. Luwasap si Nanay Bilin ni mo, anak. Luwas sa mundo, anak. Luwas kita ang dua, anak. Jun, nawa akong anak, Jun, oh. Babae, Jun. Luwas kita ang akong anak. Asa si Bilin. Luwasap, Jun. Lipigay ko. Lipigay ko, Jun. Labihan ginagong limpaya, Jun. Ako karak, Jun. Nawar ko dyan, nawar ko na akong anak ko. Nawar ko. Luwas kita sila, Jun. Luwas kita sila, Jun, sa... Nya, masayaw na ko ha. Balik na ko niya ko din eh. Ay, nagulgul kig. Luwas ni mo asawa. Wala. Salamat ka ni mo, Jun, ha? Nya, arin ko kriga. Sige. Arin ko. Ay, Craig! Plastic ko yay! Koy! Oh, sana, Greg. Tikoy. Greg. Sorry kayo. Milakaw ko nga waman ang hindi mo. Nagpalit kong mga pagkaon. Nahibaw ka din, Tikoy. Wa ko maka-deposito. Bisan usa ka dako ang ospital. Sabi ni mo, nibaw ko sa bati ni mo. Gutom ka di ba? Tubag ako, Tikoy. Nganong naoperahan man si Bilen? Oh. Dili kay depositor, Greg. Ipunduhan ang daan kining ospital. Wa na kayo naunahon pa. Kung buod sabton, gibay na ng daan kining mong ospital. Kisa di buhat ani, Tikoy. Greg, pasaylo agyo ko. Kung napugnan ko nimo ganiha, pero ako agyo ko kapugong niya. Si Sir Leon mo yung nagbagastangan. Unsa? Nasi si mong luyo, pagsulti mong duwa. Ay, nanin mo tutang si Ay, Greg, Tikoy nakadungog ka nako. Bisan mahurot pa kami kamatay sa akong pamilya. Di gibay tabo nga mangayo o budawat og tabang aning tao sa yawa. Naghangyo ko nimo. Palihog. Pasaylo ako. Palihog naghangyo ko nimo. Pasaylo ako. O kalimtan na nato ang tanan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!